Okay lang, Rubii. Kinala niyo din nga na. Oh, para ano na siya, sir, para... Hindi mo hulog yung sipon. Awkward. Wala, sir. Anak din na siya. Oh, ano din na siya. Ako, binatayan ni. Kagungon. Okay na. Agay! Agay, anak din na siya. Agay! Uy, muna ba nagkutsilyo? Uy, muna siya kutsilyo. Alright, anak din na siya. First time, ang good. It's my first time. Oh my God. Agay! Wala, char. Ano na siya? Hindi man i-massage. Uy, something wrong. Ulok! Sakit ka.